Nasubli ang trauma sa ubang residente sa Manay, Davao Oriental dihang mitay og ang magnitude 6.4 nga linog kagahapon. Samtang chapel sa usa ka barangay sa Caraga, Davao Oriental nga daan ang naguba sa Doblet earthquake niadtong October 2025 ang nasamutan dihang nabati sab ang kusog nga linog sa lungsod. Ang detalye sa report ni John B. Esteban. Makahilag kumambas sa makahinumdum ko atong last makanang sa linog. Oo. Wa na napugan ni Elma ang pagtulo sa iyahang luha dihang nagparehag sa iyahang kahadlok tungod sa magnitude 6.4 nga pagtayo kagahapon sa Manay, Davao Oriental. Daw nabalik ang trauma sa nasinatiang Doblet earthquake niadtong October 2025. Kano sa dako ang gibiling danyo sa nasangpit nga lungsod. Sa karon dinhiuna sila nagtiner sa modular houses sa Barangay Sentral nga gitagana sa Red Cross. Apan temporaryo lang. Sumala ni Elma nga presidente usab sa ilang asosasyon, kapin 50 ka magbanay ang anaa dinhi nga apektado sa linog niadtong October 10, 2025. Pero nabalhin sila dinhi sa Bayanihan Village niadto lang December 10. Ang pipila kanila matud pa nagkapatukod na og balay, apan ang uban sama niya wala pa. Namroblema sila sa materyales. Ang ingon manggod is sa 1 year kami diri hangtod unya ganang wala mi kaabalo kung sa seguridad o unsabay matabang pa nila sa mua. Oh. Ang gusto na mo unta, ma'am, ang first yun na mo unta is na relocation. Kaya ang advice manggod sa Red Cross, pag ano sa tawagan, magpa-rebuild mi sa among balay, dapat dili na dapat dito sa area nga. Nagproblema mi ug asa na pod mi magpatukod. Ilaha usab gipaabot ang ilahang concern sa tubig hinuon dunay gihatag nga purifying system ang Philippine Army aron malimpyo ang tubig aron mainom. Problema lang namin dito, pag walang Bureau of Fire o walang mahati na tubig ng Bureau of Fire, wala talaga kaming tubig. Kasi problema din ng Bureau of Fire, pag walang fuel maibigay ng taga-LGU, wala talaga ding mahatid ng taga-Bureau of Fire. So wala kaming tubig dito pag ganun. Pag ganun ma'am, pag wala kayong tubig, saan kumukuha? Doon kami kumukuha sa yung spring o yung tubod. Wala pa itubag ang lokal nga paggamhanan. Sa Caraga, Davao Oriental, nagkalat ang mga tipaka sa simento sa nagubang pader sa tubangang bahin ni ining chapel. Sa Sitio Balete, Barangay Santiago, epekto kini sa magnitude 6.4 nga linog kagahapon. Ang chapel daan ang nadanyos tungod sa miaging kusog nga mga linog niadtong October 2025. Apan nasamutan dihang gitayog na pod kagahapon. Ang puso, sana po matulungan nyo kami dito sa Sitio Balete, lalo na sa GKK namin. Kasi gusto namin talaga na maayos na ito kasi Sumala sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO, nagpatuman ang lokal nga panggamhanan og suspensyon sa klase sa tanang level ngun man trabaho sa tanang pribado ug pampublikong opisina kagahapon hangtod karon kay parayon pa ang assessment sa tanang 17 ka barangay. Kining health station sa Barangay San Antonio daan nang nakakordon kay delikado human na danyo sa niaging mga linog. Hangtod karon temporaryo una nga nagakater og pasyente sa karaang barangay hall nga duna na say mga liki. Yung mahirap lang sa amin kasi we have to hold patients like immunizations and prenatal. At that time, it takes a longer hours to hold them. So kaya kailangan namin na mas komportableng location or area like this one na meron silang breastfeeding area, meron silang waiting area. Sumala sa MDRRMO, dapat bungkagon na kini og tukuran og bag-o. Hasta ning daycare center bawal na gamiton base sa assessment sa engineering's office. The budget of the local government is not so enough, so are really begging for the said budget for us to recover right away because during the working days may mangyari na naman na lindol. So how can we consider the safety and security of our personnel there? So we are really begging the national government to please yung kung may mga request man mangyari sa local government unit, kanang pagbigyan muna kami. Because that is really the need. Sumala sa municipal administrator nang ginahanglan sila og tabang nga matukod balik o maayo ang mga nagubang mga tulunghaan. Nung hindi pa natugunan po ng ating pamahalaan po yung pag-repair po ng ating mga school building kasi
kahapon po, nagpunta po kami ng mga school building, hindi pa po na-aksyonan yung rehabilitation na sira na mga facility, particular sa mga ceiling at saka sa flooring, walling, yung nasira nung Doblet earthquake last October 10. Dugang sa LGU, dili matud pa earthquake resilient ang mga natukod nga eskwelahan. Sana yung gagawin na mga building dito, sana earthquake earthquake resilient at saka typhoon resilient. Oo, bakit niyo po nasabi ito, sir? Yung mga nakaraan po bang naitayo? Hindi po ganun. Hindi po. So, mabilis na nag-collapse? Mabilis po nag-collapse. You mean hindi sila earthquake Hindi resilient? resilient, earthquake resilient. Bakit niyo po nasabi? Kasi pinupuntahan kasi namin. Kauban, si Bebot Kahit sa camera. Jandy Esteban, One Mindanao.